Nakurat ang usa ka environmental planner sa temporaryo nga pagtangtang sa Department of Environment and Natural Resources, Environmental Management Bureau and Central Visayas kun DENR-EMB 7 sa cease and desist order nga nagtugod sa pagbalik sa mga limitadong nga operasyon sa usa ka landfill sa Barangay Binaliw ning Dakbayan sa Sugbo. Human natino nga ang Prime Integrated Waste Management na mituman sa mga major nga pasalig sa remediation nunad sa pagdahili sa basura ni adtong Enero 8 ning kasamtangan nga tuig. Kini ang gipadayagan ni Gos Agosto nga dako ang ilahang kakurat gumikan sa miaging semana lamang nakadawat sila og sulat gikan sa DENR nga giingong wala pa sila nahuman sa ilahang investigasyon apan aduna nay partial lifting sa operasyon. Busa na balaka kini sa posibleng mahitabo o matumaw nga mga problema sa pagtugod sa nga maka-operate pagbalik sa landfill bisan pa man nga dili pa hingpit nga natapos ang investigasyon. Base sa mga gipagawa sa mantala partial lifting sa DNR gitugutan mi sa sa pag-operate sa limitado ang nakurat lang mi ani kay previous week nakadawat og letter from DNR na wala pa sila mahuman og study sa Binaliw, wala pa mahuman ang ilang investigasyon karon na di ay lifting partial lifting sa operation nila, which is undoubtedly for us matingala ka unsay unsay posibleng mahitabo na bisan wala pa mahuman ang investigasyon gitugutan na lang nimo ang operasyon. Samtang nga gipunting usab niini ang pattern na sa desisyon sa buhatan sa DENR kalabot sa paglibkas sa cease and desist order sa Monterrazas de Cebu project nga sasama sa gibuhat niini sa Binaliw landfill. Nga bisan wala na kompleto ang pagtuon o investigasyon kay gilibkas o gitugutan kini sa pag-operate. Gidugang usab niya Agosto nga ang mao nga laka nga sa DENR kay very problematic ang gumikan sa seguridad sa publiko. Even kung tanaw nimo basahon nimo ang gibasihan sa Monterrazas, which is the unfinished study sa UP, ang kini po ang Binaliw wala gihapon mahuman ang study or investigation sa DNR dito sa Binaliw, which is na pattern na wala pa mahuman ang mga study, mga investigation, ilibkas na ang cease and desist order, which is very very problematic at kuyaw sa atong public safety. Kay kining nahitabo sa Binaliw, wake up call na siya na diha pa diayta mo liho kung naanay namatay. Ang dugang pamahayag ni Gos Agosto ang environmental planner.